Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sakapada papagayam. Maniko dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag nga bigat kada kayami nga sangampada. Pag-share yun ti program, ti papagayam, share. Kahit padaanan nyo, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Irene nga napuluan, Papangko. Yan, padaanan nyo papagayam. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, karat raw duar ko laing idi Manong Nemi iti elementarya, idi agpakada ni Papa nga mapanagtrabaho jay Saudi Arabia. Pampanunutan na ngamin, Manong Nemi, ti masakbayan mi, masakbaya. Nung pa'y may masaklain nga anak da, bugbog tungak nga anak. Manong Nemi, driver ni Papang, pasaray agbali nga pahinante, ken daduma pa nga trabaho, ngam kaadwan na talaga ket panagmaneho. Napadpadasan na tricycle driver, jeepney driver, minibus driver. Napadpadasan na pa yung Manong Nemi kadagitay heavy equipment sa operator. So nga nag-apply Manong Nemi ti may sa kumpanya kas driver sa Saudi. Idinto tani mama Manong Nemi ket ti business na buy and sell. Aggatang ka na kita RTW, kastamat na kita accessories. Sana mapan isursur Manong Nemi, kada kiti pang sursuron na, kasap kaduan na Manong Nemi, kat mapan kada kiti pang opisinaan. Pasadagla ko kada kita pangbanglo, dumapay Manong Nemi, accessories. Pasadagla ko pa Manong Nemi, kada kita alahas. Aglako nga hulugan Manong Nemi. Mabaling ako na, siguro kung na 2 gigs, 3 gigs, 4 gigs. Puno saan kinsenas, katapusan, di pa nagsingir na. Kadagiti mga opisina, Manong Nemi. Mapan, agisursur, agpahulugan, saan to mapansingirin idati kinsenas kan katapusan. Saan hindi nga kaya napalubusan Manong Nemi ni Mamang. Nga mangarot ka talaga nga
dakkel ti taragagay ni papang manong naming nga makadanon met iti abroad tayo awawagan da iti OFW. Inabudno na manong naming kadakas kasara kang pailaing. Kada ita ti kang runan nga panggip ni papang maadaan kami ti bukod nga balay. Maadaan ni mamang iti medyo panakkel nga puunan. Tapos na di ka stakit mangipasdig ka no ti ukay-ukay na. Uno ba? Pagdagilakwan na sa nakit ngay sursursur. Nga mapanipautang. Ken iti maurno nga kwarta para iti panagbasag to iti kolehyo manong. Dahil dati plano da papang kini mamang. Pinalubusan din nga rod ni papang manong nemi nga napanagtrabaho sa Saudi. Hamat nga gupet ti komunikasyon mi manong. Nagbansak nga rod iti high school ket nagbalinakbat nga nasingpet ken nagaget napasnek iti panagbasak. First year, second year, iti malpas ti kontrata ni papang manong nemi ket siyempre duwa nga tawen kas lasangan na pupuutan agbakasyonan ni papang manong. Nakompleto damaten nga nabayadan ti nalaka nga lute nga kasla pa regalo nga lako. Tapos dagang kabagyan ni mamang manong nemi takin lute. Oen manong ket gaputa adda lute min. Ket siyempre adamot painayon manong nemi ti kwarta nga naurnong iti duwa nga tawen nga panagtrabaho ni papang sa Saudi. Eta, nakaiparagdar kami manong. Iti pattakunada ta di mat pa'y na kompleto. Nga madan na tawa, dari daw na, naman sampay nga na finish iti uneg, kenrual, ada galbana, ada salas, kusina, upat nga kwarto, nga hanunay nga darakkel. Eta nga sawen manong nemi, adan balay mi. Adan bukod mi nga balay. Ket gabuta sampay nga nakompleto dahil nga balay manong. Nagpanggip man manong nemi ni papang ngagsubli ang trabaho iti abroad. Sa balin tinag-applyan na manong. Sa balin nga pagilian. Imutang matmanin manong. Adagi din manong nemi iti third year high school. Idi agbalbaliw man nga agaplikar ni papang. Ti makadakas manong nemi na fake isuna. Adun tinaibayad na manong nemi ti recruiter. Ay ganito ta. Di matlangan may schedule ti flight na. Aging ka manong nemi naluktalan ni papang. Nga fake recruiter bet gayam na di jablo nga nag-recruit kang kuwana. Siyempre manong nemi nakapungtot nga maluksaw ni papa. Kastamat ka ni mama. Banag manong nemi nga pagsinsinupyatan da. Kung naktupay gamit kang ka, nga saan ka nga agap-aplikar. Ipilit ka, itanapay ka. Amok ko mga rodmet, Lilia, nga fake. Tiya nang recruit kanyak. Dito ta, napadasak ba tente? Ang nag-apply. Huwag ata saan nga fake, diyan ang recruit kang ka. Di mo nuna. Ang mumatlang ka rin nga agraira na gini fake recruiter. Ay, nadumi nga ya. Napiya kumamat no saat nang inutang na giti. Sa nga bali. Masukatan to. Nangyata kahit mong saon. Agre-applyan. Manen. Kasano nga nga ma-abroad ko, tipukaw ko. Kasano nga ma-abroad ta, mabayadan ta digiti utang no saan nakag-abroad manen. Ay, susaya. Uri kasano lang tirigat. Uri kasano tirigat, duming. No, adda ka iti sidog mi. Nga gina. Padasik manen. Napadasa kong tini-fake. Siguro tumikatlo. Saanin? Sige. Nakala ka.
Kasta nga rod tinaramid ni Papang Manong. Ngam kabayatan, ngagsapsapol tinapintas Manong Nemi papanan na kan talaga sigurado nga recruiter. Pintulan na pala tinangkita, trabaho na Manong Nemi, kat tisweldo na. So inot na Manong Nemi pinagbayad kadagiti utang na kat timasapsapulan ni Mamang Manong Nemi magangganan siya na ti panagbaybayan sel na. Iso iti may gatang iti bagas, groceria, kanda dumapay kasapulan mi. Kan kasapula kang panagbasa Manong Nemi, tadaki din iti 4th year high school. Aging ka Manong Nemi, nga napagkasatan lang manen ni Papang nga napanagtrabaho. Sigurado reta, sigurado. Sa nga fake. Kat ni, ada ticket ko nag-apply. Quiet. Sa nga digang delikado reta kapag ilian, duming. Delikado ka na giti adda. Delikado ka na giti malas nga OFW. Ano trabaho mo sa diyay? Family driver. Urgent na ito eh. Kasapulan nga, makadhano na. Ito susto nga aldaw ken oras. Iti pagilyang nga kuwait. Tas sa diyay, sabatan na ti driver. Nga sukatak. Ape nga, ada sukatak na driver. Kasi siyempre, kahit na ano, kasi kahit na siguro matintag purgod kahit amumat sa abroad. Saan ka nga basta makapanaw, no? Awan ti kasukat mo. Diba? Iso nga dahil driver nga sukatak. Isot mang sabat kanya kiti airport. Kahit no may tulod na kon, baka dagos ba't nga nalpasan titi panagsagana lang at agawid mo dito Pilipinas. Ta Pilipino ka, no? Kasi ladyak man sa rudsod ng Pilipino mo noon, sino ka man tinakasalita? Mismo nga ti amok. Yung karigata ka ti nag-Ingles na nangarod. Namumutan, apay, nalingang mo nag-Ingles. Kadga po takasta ti ko na ni Papang Manong Nemi nang namnaman ni Mamang na talaga nga saan nga ma-fake. Kastamot kanya Manong. Wen. Kadi di may kaduha ang gundaway, Manong Nemi, nga panang-panaw, ni Papang kada kami nga ginay. Hindi makadanunan Manong Nemi ni Papang, kas nagtutulagan mi, tumawag nga dagos kada kami, kat timawag nga talaga. Siyak Manong Nemi tinaka-receive. Tadi cellphone ko titinawagan na. Hello? Hello Papa? Anak, ni Mamang mo? Hindi tinawagan. Anatended yung cellphone natin. So, muna nga tinawagan kay. So, nga sakad in sublat ko. Nagdito eskwela, Papa. Kada kayo. Nakadano na akon. Ginapod na on the way kami nga nagabukam ti airport. Palestinian na ito yung sukatak. Hanga Pilipino. Maliwak to nga tawag ni Mamang mo. Babalang saan nga baling na istrikto ti amok. Sige pa hanggang nanat kayo. Anos pang sakripisyo aon pagdanagan nyo. Makaraduarak lang iti college. Agsupapakakto ka ta kayo. Makapagraduarak lang iti college pang. Agprugod ka ito. Siguro mapapindas tayo matin di balay tayo. Saan ka di kas na ti plano? Kas na ti plano. Maituloy nga makompleto di balay. Agbasa ka ti college sa mangurnong tayo ti puunan ni Mamang mo para ti negosyo. Et siya, agpurgudag tumanin, maten, kaya baliwak tumanin, nagsapol trabaho dita, kas driver. Ang mga mat nung makabakir kayo pa ti tricycle, dantong bukod yung tricycle na pagpasada. Sala nga tricycle anak. Kahit ko ti minibus. Opo? Dakal di magastos Napipipa nga jeep. Okay, tricycle ti muna. Sa atin to jeep, santo da minibus, santo bus. Sige Papa, ganan kayo. Kang runana ka na kayo nga gina
Di mo ikan di sakit tinakim, uno, sakit ti ulo ni mamang mo, okay? Naroon na gan, napitnas ka, malasang kan. Naroon na tada ka ti college, anak, okay? Okay, pang, kung pagdanagan nyo, agbanag nga na siya at dagit sakripisyo kanya. Namnamain nyo data. E di makatawen manong nga pakada ni papang sa Jekwait. Akas family driver manong. Aw matipat padamag na kanyak nga madi nga mawas pasamak malaksid. Iti kano kina-istrikto dagiti amo na. Malaksid manong nemi di ba nagbalin na nga family driver. No awan ti ubra na kano, awan ti papananta, dikat kahit nasawan saan nga drive. Pagdalusan da kaduiso na manong nemi ti lawlaw ti balay da. Narigat gano nga mamanusan na. Ti pagano, ibaga na manong nemi nga pagrigatan na kat no ore anya nga oras. No makalagip di amo na, riingin da kano iso na. Tapno imanihon na ida. Nga mananos, maanusak ko na na. Naanusan na, ti makatawen, kadadak man idin iti first year college. Awan idi manong name iti nagbalin nga problema. Ngayon di adako iti second year college manong name bigla maten nga sa aming nga makuntak ni Papa. Manong name mandanakan kami siyempre. Dati-dati nga every other day, wano saan kita twice a week nga makontak mi suna. Wano saan kat iso tumawag ka na kami. Di kuhan, maminsan langin ti makalawas. Di kuhan, nagbaling maminsan langin ti makabulan. Aging ka, ngadmay sa 2, 3, 4, abulan metlaing yan. Awanin ti kontak na. Di min makontak. Awanin ti maoray mi nga tawag na. Awan mo ti mabalim mi manong na mi nga kontaken tapno ni kastak at maamom mi no. Anya ti kasasaden ni Papa. Gapotensar deng maten ni Papa tigay patulod manong na mi namampay. Na kompleto min nga napapintas na finish iti uneg kenruar kenapintaan ti balay mi. Maten manong. Kaya nalpasan ti first year, high school, first year, second year, college ko na kuma. Hindi sa lusud ka ni Mamang, Mang, ituloy ko ka nagbasa. Anak, nugas-kas din nga awanan ti patulod ni Papang mo. Baka marikat, anak. Kaya mapsut maten ti negosyo. Iti, nga bulan nga saan nga nagipatulod di Papang mo. Nakdaksayat ti puunak. Sorry anak. Kaya nga saon mang nagpatinggakla ti second year college. No, makaornong tanto. Di ituloy mong tumit lang. Kan barbaring no. Adan tumitlagon daw nga kumuntak ka data ni Papang mo. Katrugyan naman iti binulan nga gipatulod. Samat nga rin nga mabaling nga sige. Nga gagenrol. Bahala at makamuak. Samat nga rin nga mabaling anak. Gawat talaga nga siya kabaylan. Napya ko manusaan nga na ibus tipuunak. Kaya nakatutuloy kita na loko. Nagrigat nagsingir. Naipautang ko ti po unak. Kaya nagastos ko kapot na samad na lang iba't patulod din Papang mo. Napay utang ko. Kapag nanggatang ko, anak ito nga tagila ko. So nga narigat. Sige na, Mang. Hindi kayo mabaling ang pilitin. Talagang hindi na mabaling mapilit. Gabot na saan ka kasigurado, anak.
baka sayang laing ti pag matikulam ket sa mumadla may tuloy. Sa nga bali, nga saan ko nga may tuloy tagbasa na, mamang. Basta kumamit makontaktan ni Papa. Anya nga napasamak ka na talaga. Ba manak? Dato'y nabatbati pa kanya ka kwarta. Agpamanilak to. Tamapana kiti nang recruit kang kuana. Iti agency na. Tabarbaran mo makontak de so na. Uno day jaman la amo na, tiba kontakta, tapno mamon tayo nung anyat kasasaad, di ba pangyo? Diba to sa anak mater nga basa manon name simre ka nagtrabaho nagastrek ka sales lady ti may nga department store. Kat napiala nga manong. Kat jesweldo kat matulungak para itibagik. Kat nadasang kapasid ni maurnong ko kung nasaan. Kat dama itulong ko kini mama. Dito mat manong name nga namamok ti lalaki ng muna nga na magpitik iti puso ni George. Agayat akong manong. Kat kabot sana kung nagbasbasa. Alakit. Di nga tamat ipaharit ni mamang. Nga boyfriend akong ko na. No pa mesa lang isuna manong name nga tricycle driver. Hatid sundunak ngamin manong. Dinagamamu kami kini George o may naksukunin dito balay sa nakitulod iti pagtrabaho sa naktururayan na itulod nagtunganin manong name di balay isuper nga malibre ko nak ta dinakmat sing-singirin nangarudan manong name di adan nagkinawatan dagiti puso mi kini George adan dagiti kundaway manong name day off ko ket mapangkumagmol isapingan nak doon na hindi ka gastos mo kanyang George. Or nung kumati kita, tapos nadagatan ko para keng ka. Kasta pa nang ipatag ko keng ka, Irene. No kahit mo, kasawatan. Asawa, adayo pinahit iti panunot ko. Sa mesa, di may pinasulbar ti problema. Problema mi. May panggap ka ni papak mo? Mano nga tawin almost tuwa nga tawin na. Nga awan komunikasyon mi. Agraduara ko man next year at college, nintultuloy ko tinagbasa. Nintultuloy ni papang tinagipaw-it. Kaya ba hindi kayo nagsalusot sa agency na? Nagsubli-subli ni mamang. Sayang na hindi na pilat-plete na. Ngimawan ti may bagada. Sanda mo ta makontak, di amo na. No pa isuda ti makamo, ti amo na. Amangan mat no, natayan. Anya? Kaya no natay, apay ka tita, isubli sa Pilipinas, di bangkay na? O nasaan kat? Amangan no, nabalod. No nabalod, dapat nga din ipakam mo. Kaya niya kumatbasol na, tapos no mabalod. Di ba, ato ko mapakam mo da, kadig iti basaknan nga pamilya na dito Pilipinas. Ipakam mo da ti agency. Nga, nagisara kadakwada si Jai. Kastoy. Di ba kasjay? Kasjay kaya tuma. No pa adda iti OFW nga sila nagpukaw. Tunukan bigla nga tumaod, gayam na ibalod. Nang naroon nagsadya Saudi. Adot mabalbalod nga Pinoy sadyay. Saan lang ka Pinoy? Bigla sa bali pa nga nationals. Nang naroon na talaga stricto at pagilyan. Kadon na kastay. Jackpot yan. Si Bibeg pa lang ni tata. Naipapan ko. Si Bibeg pa lang. Manong nemi kastamat
tibagbaga ni mamang nukastag sa salita kami. Kay Diyosawon ma, patsin nyo nga, natayo ni Papa. Kasta tibagbagamat di kiti makasasarita ko na. Di kiti papapanak. Di kiti pagsinsingirak. Di kiti mangararam kanyak kung namanlangan. Agpapaaram kayo? Irene, amuda nga, OFW ni papang mo, kan nadamag na, naibagak, naistoryak mo tinataan, nangarot, istorya ka siyempre. Nga kasi dyan napasamak, nga almost 2 years, nga awanin ti komunikasyon. Nga awanin ti pakaamuhan ta, noanyat ka sa saad na itan. Kapag titayta, dapat na kita propose kanya, at ipamati na may sakong nga balo. Saan kayo nga basta nagdardarsutos? Niyantikit mo sa unanak. Saan nyo pukawon tinamnamayo? Saan kayo makikarelasyon sa bahali nga lalaki? Kan, uri makas pagarigan daratayin ni Papa. May masakmat ka anak yun. Anak ko problema yun. Ngayon nakas pagarigan, takasapulan nyo, ti lalaki, magparagsak ka na kayo, akit ako maramit ko. Basta para kanya, si bibiyag ni Papa. Agsublinto ni Papang ko. Ayun naman minsan, manong naimi kajak matkid di mapapalaw ni Mama, ubing matpaiso na manong. Sa nukas na nga rumwar, manong naimi kat siyempre, RTW, kada pagpapintas, pagpabanglo, dagit ilaklakon na. Siyempre, agarhot mat, tayo sa tagbaling nga modelo. Naagabay kami kani Mamang, manong naimi, kaskamlag, kapsat. Gusto nga sa nga mapilaw, manong naimi nga ado, dagit alimbubuyog, kulibangbang, nga umar aribayan, ngagtarigagay ken kuana. Luapit kita, may supay ti kayat da, kadamuda nga. Di mat sigurado no, natayon mo, sibibiyag pa lang ni Papang. At damat ten, manong naimi, duwang atawen, relasyon mi, kani George, numanen na, dagdagan na. No, di mo kahit nag-asawa ni mamang mo. Siya ka tirumbing ag-asawa. Kabuta, siya ka ti talaga abalasang. George, yorore mo ka di palang tumawad ni Papang mo? Yorore mo ka di nga makaornong ka? Tapno may tuloy mo tikbasa? Sayang haro dahil duwapay nga tawin. Em nung pagarigan, nagumanan ka. Baka kit no isinanak, no jak pa'y lakayan, no kasta, umanugot kan. Kasaditak to pa'y muna yung Mama. Kit no anyat ko na, itawag kuntukin ka. Kit numayat ni Mama, di umay kay ton mga sasawa. Hindi ba nagsarita mi kini Mama, manong nami kabayatan na mangrabrabi kami. Ay, napimang. Awan. Talaga ka di nga, ado di kita mong isisturbo ka na kayo nga lalaki, ma? Ado da. Saan na kagsarday? Sindagi siya, anak klase da nga lalaki. Siguro balo. Uno ana. Kadwa na ti balo. Siyempre, alangan mo't nga in-inauding yung siyak nag-aram kanya. Kaya dapat kita at asawa na Ana? Sus nga po. At pati at asawa na, nag-aram ka? Separated. Si Bibiyag, ti asawa na. Separated. Awang baro. At damat, lakay nga baro. Sunula yung takot zero. Di ba? Sa bagay, horimet kutsero no nasingpet, nagagat, di ba?
Kaya kahit ko nga amang nga, di kotsero, mga opisina. Abay ba? Sigurado di mga opisina kat babaero. Yung di kotsero, anang lakayan nga baro. Baka sisak lang bali nga babae ti biyag na. Hangim. Babaamon. Rumbang unay mama. Ikatin yun. Saan yun ang panunutan pa yung mga alat kasukat ni Papa? Kapatay mula yun ti panunot yo. Panunot tayo. Si bibiyag ni Papa. Na si bibiyag. Saan yun tayo na? Anya ti kasasad na. Iti kastuyan nga kabayag. Manulang ang tawon man. Katuan. Naglimanton nga tawon, di ba? O mata. Nagreduarak ko din. Dua. Iraman mo Hindi pa nagbasan pa lang. Isa, talo, limanton. Nakataka talaga, hindi na masamak yung kuwana. Ngayon para kanyak si bibiyag ni Papa. Basta rin matagtagainip ko yung suna. Hanya? Sila makita kabigla. Pagamunta, agin inot nga mapukaw. Dahil gabuno no api nga pukawak no. Papanggo! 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 Kung kunak no ko. Tagtagain ng bladeta na. Kada kayo, di yung kadima tagtagainip ni Papa. Ura ilihwag kumamit nga matagtagainip ko. Amamat. Yung mga untiwag danagam. Anak. Agtalin na dito pusok ni Papang mo. Si bibig manuno na tayo. Kaya manak mamano kasta. Nga siya akong tagasawa. Gumana ta ni George. Wano katawan mo. Kit ni. Nasurukan nga ba hindi? 20 akton. Kalkalingan na. Sige. Tusok ko na. Kabinotan tumati na puko. Angin, ti kondisyon na ako Di nakpanawan. Naglagay pa, may sagbay masak dito Sa dakkel mo dito Pagkalaglag pa nga balay, kaditi papang mo. Kundi di, ikatin yung didi, ibagay yung anday iti. Sige ma, akong pagdanakan nyo. Sigurado lakit ang mayat ni George. Na dito ikam ngagnaed. No naglawang ang balay. Upat, 5, kasilid na. Kadoro ang paiga nakakitiba no? Tapos agagaysad ko ang kwarto dagiti apo ko yo. Ito yun. Ti kwarto yun to. O, sa tatalo nga bakante. Mga aganak ka ti talo, di doon man nga kwarto para ka dagiti apo ko. Saan nga rod manong naming nga narigat, nga naisiyangkat, iti panakat plano, panakaitudig ti kalay sami kini George. Nagalaysa kami iti simbaan, manong nami, sa ti reception, kat may isang restaurant. Kat dito'y balay, manong nami, iti mismo a kwarto, dito'y balay mi. Dito'y kami, nga nag-honeymoon, iti asawa ka ni George, manong. Ipaay ko keng kuwana, manong nami, ti amin ko. Akas mo ti panagtid na ti bagi, ti amin na kanya. Awang araw ti nagbaling nga problema mi kini George, kas tamatang gani mama, manong nemi. Ngayon sa amin at tamay kat, nang naruna kanyak manong. Tatalagang pasaray matagtaginip ko. Sabit ka di akanayon na amanong. Ngayon pasaray lang matagtaginip ko ni Papa. Kasi manan ti may isang arabi manong nemi. Pukpuk kawak kampi di manin ni Papa. Papa? Papa ko! Papa! Hoy, green ka. Irene, green ka.
George, sorry. Ano na pasama? Nagtagtagay ni Pakmanin. Masansan? When, magpaparayat ni Papa. Idi, basta pakita sa iniinot ng pukaw. Iminta ka tagpaparayat ni Papa. Kasla adat di mais nga silid. Nakasipsip nga silid. Nga nakakutungan ni Papa. Tagtagay na mo lang na kabaliktad ti amin. Sabi ko, kabaliktad ko ti amin. Kabaliktad ti amin. Nga makaslag pa peso. Alam ka, turugan. Ito itatanong niyo, minum ka. Awan ti magdanagam, sweetheart. Kamay saak, kamay inayon, kamay karkarara, nga sabi ko ma. Tano si bibiyag pa lang ni papang mo. At daw kumantin na siya nakasahad. Ngayon ti question, no si bibiyag, apay nga saan nga tumawag? Apay nga saan nga maandaan? Apulos, iti gundawin nga tumawag kada kayo. Di kayo matsapay nagpuka o nagsukat iti SIM card. Huwag nga ron. Kahit nung natayan, diya kaya't kapatututin na natay. No si bibiyag kas pagarikan, anak kasasaan na. Apay nga, kasiyahin. Sige, maturog kan. Okay? Maturog kan, sweetheart. Ano kahit mo ka din ako, ha? Inakto pa-check up ni Mikat. Pa-check up, apay. Uno gumata nga tulad ng pregnancy test. Ngayon, mapanak tumalit yung doktor at pudno nga masikugak, di pareseta ak. Kahit mo sawin, talong nga bulan eh. Kapag ita lang yung bagam. Isa ako nagpasigurado, kasunod ko mga bagak. Kuyo gaganto ka ron, sa anak to mapanagpaspasada. At kuyo ganto nga mapan doktor. Adama mo ka nalaing nga ubagay ni. Isunod nagbalik ang doktor mo. Kat positive manong nami, kat kastaon iti nagsakmi di asawa. Kastamat ka ni mama, manong nami maragsakan na. Siyempre, maglagip mo manin ni Papa. Nuad ako mampay lang ni Papa. Ngam talagang anda. Numakontakto ko man ni Papa, kin may panamag nga, adan apo ko da. Apo ko yung kanyak, di maragsakan kumamaten. Alala. Nagananot ka, anak. Ha? Alwadam, magkananot ka. Kargayam inawam ti apo ko. Ti anak yo. Aging ka manon nami. Kastaon iti yaman mi. Gabuta, normal ngayon pasngay ko. Ti anak mi kani George. Babae manong nami. Ano tinagan niya? Ipatagan tayo. Anak at mabaling nga female name tinagan ni Papa? Duming tinagan na. Dominador. Ador. Lalaki ti Ador. Haan ma, ada babaeng Ador. At apay Alex nga babae. Mawang din ti Ador nga babae. Ador man tigidagnagan ti ko. Ada pa'y Jenny nga lalaki. Sige. Adore nga rin da. Di spelling dinagan na ada i di mo udi. Ngayon ti pronunciation na adore. O sige. Mahit ka katimat lang sila. Na? Ang mga numadi ka. George, tinagan ko sa anak ko, Adore. Ano ka naman? Nagtultuloy man ng name tinaanayas nga kasasad iti pamilya. Ni George, sa napas na ti panagpasada na, siya na nagsubli ka sales lady. Ni mama, manong name ay aywanan na ni Adore. Kat nung hasta nga mapanagsingir, kat awang kami, itugtugod na ti apo ko na.
When installer na. Ito aglogan di jeep akit pulo. Kopinan na installer, sana ilogan di jeep, sa dumsaag, upenen na, installer na tumanan ti anak ko, ti apo ko na. Manon Nemi, siyempre, maragagsakan ni mama, tada na puko na, so dapat ti masansan nga kuyog. Kasta matid na asawak Manon Nemi, makainan na ka nung dagos no sumangpet, kat pagsangpatan na nga mapan ay ayamoy na kargahan nga iwanan ni Ador. Kasta mat ka niya, no makasangpat kami. Tagkuyog kam na ko nga Manon Nemi, itulunok dito trabaho, sagpasada, sana umay alain dito trabaho no agawit kami. Saan nga napuputan Manong Nemi, ti panaglabas, ti panawen, aging gangani, talo, o paten ti tawan ni Ador. Sabay nagsanay kayo, mama. Ni papang mo, saan lata may katipanunot ko. Manon nga tawan. Kaya nabayagan na, tao pati tawanan ni Ador. Diyos ko. Napipita sa laki din, no? Ibilang tayo natayan. Hanya? Kituin. Tayo saan tayo nga mapanunutin? Saan ka di nga nalaglagan nga panunutin, no? Ibilang tayo nga natayan, ti amam? Ma, kaslada kayo Diyosawa na. Baka karagit-rigit, iso pala pala kapanunot yungag-asawa. Nanayunan man ang tatawad nyo, upatin at atawan ti apo kuyo. Saan nga natakat ko sa wananak. Ngam na pimpinas ng panunutan tayo nga natayin. Tano pang panunutan din si bibiyag. Sa tayo sa lutsudan, no apay, nga saan nga tumawag, api nga saan tayo makontak. Sa tayo panunutan nga, at da iso na ti, daka sa kasasaad, saan ka din nga dadang nga nadagsan ti barokong tayo? Nisugradat ko na yung mama. Adalata ka na kayong emsyak. Si bibiyag ni Papa. Dumteng to ni Papa. Inagbahasan Manon Nemi ni Ador. Ni Mama Manon Nemi. Rapin na latamat ti mapan mangkuyukuyuk keng kuwana. Siyempre. Tulod na isuna Manon Nemi di eskwela. Ta adda ni ti nursery Manon Nemi ni Ador. Nursery kan kalpasan na ag kinder to santo grade 1. Nakalalaing Manon Nemi. Nakasapsapan na amuna tagsurat, nalakalalaing amuna tagbasa. Amuna dagiti colors, amuna tagbilang, amuna nga ibagan no andi dagiti buybuyain na, no atnagan na. Ni Mama Manon Nemi, ti mangitultulod kang kuha na magbambantay iti daycare center. At siyempre, rapin naman no ko iti Excel stock, karag iti pada ng lula o no parent. Kat no kasta Manon Nemi, madanunan, ti aldaw panagsingir na. Arantakbat no katakabsen, kat siyak ti bang puyog kang kuha na iti eskwela. Kasi may sangal daw, Manon Nemi, na parang itulod ko keng kuwana, iti daycare center. Hindi tama. Makastre ka ni Suna. Mabaling kumat ka di apanawang kuma. Angin, suntuman din to. Bannog ko may magsukon. Kat manulang o oras. Mabalin naman tirumuhan. Hindi ta nakiktutak Manon Nemi ta kaslada mga awag kanya. Shh. Erin. Shh. Erin. Da mga awag kanya ka. Kinitak taglawlaw Manon Nemi. Oh, wait, pakitak. Uno, agar-ara pa apakadalain. Irin to ta,
iti bangir na ti kanawan ko asikigan manong nemi pagaman dadanak bugkaw. Hoy! Tinamang may sangat tanod. Tanod ko na tira ka uniforme. Abis na ka to. Puna ka to. Puna ka to. Adabugbog ka to na. Imas na dagak. Naging tutak ka na. Ay, Mrs. Naan ko masasadag ang mga no agdangran. Sino reta? Kas makita. Taong grasa. Kapag ganda sunod to eh. Pastawa na karod. Kumakit aday di sentro. Kumakit mabanit simbaan. Kumakit sapo. Uy, puwan ako to. Babaam lata. Dalay ka doa. Ado magar ti ubing, narumar di kita ubing madipda daycare center. Amang ano agtili ti ubing, si Brong. Karbagan ka mangpapano isurit to eh. Ba't siya nga tano dito eh. Pangipanang mga kang kuwana. Basta papanawag dito eh. Tumagdar ka. Pumauna ka to eh. Nakapsot samit. Apo tanod, agpagpakahasyakan ka. Saan mo papanawan? So, nang papanawag to siguro no, talagang madlo mo agdangran. Nakapsot. Kasalahan na pa mo ko ito, pag-ina. Sino ka talaga ito eh? Tibadla bukal timatana, timakita mo, hindi porong ng bukal timatana. Sa nakalabas iti bibig na. Nakangis-ngisi ti rupa na. Borangan. Nakadadidogan ti barbas na. Nakakot-kutong. Salamat matayan ti langana. No hang pumanaw nito eh. No hang nakabalan nito makder. Di magkatek ngayon tayo. Kapag yung panam nga ron, mahalatan, misis. Han. Pero banggit eh, pakanin tayo. Pakanin? Una sa kanat tinapay. Mabit lang ha, mabit lang. Amo papapanawan, halang kita nga agdangran. Mabit lang, ito nakgubat rin tinapay, dito ang Changi store. Tinapay manunaymi ka na danom. Nga naibutit ginatang. Iniyawat ko. Inawat namat manong titinapay. Sa nakalalisto na kinan manunaymi iti upat. Upat nga pandikoko. Sa nakalalisto ng ininom, manong nemi, tagbalog na 10 pesos nga danom. Kinaman, mabisin ko na kita. Sige. agron sa dyan. Bahala ka, misis. Why? Sikat pabasulag, nakaspagarigan ta. Andadangran na kata kayo. Sakti makamo. Sige ka na, panawang ka tayo. Manong nemi agruwaran na kitubing kat tinilikodakon taong grasa. Ay! Asla day bagbagana. Ay! Ana? Anong to ko ng tata? Ano kayo makasao? Ano di bagbagayo? Ay, Hana? Irene ko na yun? Oo, Irene na nagan ko. Oo, mudak. Gagabot agruwaran na kitubing manong nemi pinanawaklatan. Sa ako napansin apol ni anak ko. Ador anak, antak dito yun. Mami, anak, kawitan ha. Ulit ha, saan nga naskan nga glutot at pamangapangal daw tan. Into no, after lunch, sumangpet to ni Lulam. Subliak tumatla trabaho, aghap dayak lang anak. Kumain to ala ni Daddy.
Mami? Siya na dyan, Mami? Ayun na. Jo! Ayun na! Saan ka buteng? Saan ka? Umayan. Siya na dyan? Awan. Magbagtit. Ala, pa yung dagbagtit ito eh. Ang taong grasa. Hindi ka papanawin. Han. Oras na pinakangkot tayo. Tinapay. Nasakto balat mangitulog kang kainto na bigat. Kada dapay lang deta nga taong grasa. Agbano lang to ti inapoy. Tapno maganti na poy. Ken or itlog lang ti sidana. Yung naawanin ti bang pakan kang kuwanan na dakamon. Bakit matay dita nga nakaidalatan. Ngayon bigatan na manunemi ni mama itinabati nga napan nang itulnog kini Adore iti daycare center. Siyempre kak matitatrabaho manong. Iti sumangbatak manunemi sumangbat kami ti asawak inistorya ni mama. Didakot ko mga papanawon. Sino ma? Hindi taong grasa. Hindi sa ti daycare center. Nakita yun man? Kawan. Inananuyo. Bakit mabuti ang mga sadagkan ko na? Di ko nakuma, di kiti barang opisyal, bugtakan da ko ma. Bayad ka din, takas nga naramid na. Umat ka di ang, maurayan da pa ilang takas nga ramidan na. Mamang, di ka kasi dyan nga tao, awan ti maaramidan da nga dakas. Di damat tumakder mo, no, di damat agkamat. No, daw masadeg, umat siguro ti, pakaanan naman, daw masadeg. Malaksid Malaksid no, adamang dangran kang kuana. Ikarigata na nga tamot taglisi. Uno ikarigata na nga tamot ti lumaban, no, adamang dangran kang kuana. Padasan na nga batu-batuin. Ay, susapo. Ang mga numatamaan nga daos di ulo na matay. Kasi nang panakadlaw yun. Sila dagsit-sit kanya. Sila amo na dinagan ko. Hanya? Harapahap ko lang. Ngata? Liyo. Nguna. Liyo. Diba tinagan ko kit Lilia. Liyo. Kung ko na. Kat timalyaw kay Mat. So panakadlaw ko. Kaya umadayo ka panawak, tagawid kami. Kung ko na. May baga nakatmantikas jemet lo. Mamamag, nakapsot. Ikarkarigatan na. Ang damat na kita ang tatano kita nga nagtinapay ganda noong. Dadya siguro tatano hindi nga mayat nga magpapanaw. Sala ko nga tinapay ganda noong, pakananda ko ma. Uno, anta ko manghalak yung kuha na tadigusan da, sa da pakanan. Pukisan da, sa da aihan ti barbas na. Sapo, ijalatan nga, agpatpat na, nga malilin na awan. Alalasahanin no sir, pati pakariguwa mo na ita. Nagta ko na ako nga, nadanto pala lubikat na dyan, jaklamon. Sakto man ang timapanubigan. Mga tulod, wala na kukta. Nasgang may naksig niya eh. Awang kwarta akon. Napiyakada kayo ng agasawat, duwa kayo ng trabaho. Nabayag sa pang aunti na yung kontribusyon ko ka nagidigastos dito balay. Hado pa lang amin ti utang na may bayadak eh. Awan ti pagdanagan niyo ma. Wala ta nagagat man ti asawak. Awan may bisyo na. So, agdayo pa, agwak man na, half day ito man humigatin. Gabo tanam na maek manong nemi nga adda pa lang na dyan nga taong grasa. Nang itugot akon kananangin na puy panong. Ken naimas ka masida. Kasapulan na ng sustansya. Lungganisa. Uy.
Sakpay ng alam manong nemi nang malukong iti digo. Kadidit at sumreken manong nemi ni kiti ubing di daycare center na panakitayan ti taong grasa. At mangang kayo kaduan nyo tumangan masal sila yun, ada longganisa, ada sinigang nga karne ti baboy nga sinigang. Nagigup kayo. Sa dati danom yun Manong nemi. Karigatan na pinagkutitiiman na. Nadya kaldo nga dagos manong nemi tinalan na. Naman pa saan una nga napudot. Kalaptaman na ti pudot na. Inarubob na manong. Sa nakinan karne na. Sa kinotsara natin na po Nakantilong ganisa. Naibos na. Kalpasan na. Manong nemi. Eta. Ininom na manong nemi tatugan tanong. Ito talyawan na. Sila karkarikatan na tumis-isa manong. Kasla nung makapangan ka dadapig sana. Ito no saan man mabisin man yan, kapsot nga tama nila. Ay rin tinagang ko, tata. Ari. Sige ata, panawag ka pa David papanak. Manong nemi? Inahalak ti pitakak. Pitakak medyo takkel manong nemi. Tadi ti pangipanak ti cellphone ko. Halakip ko. Dito ipadpadeposito ni George kanya nga kwarta. Nga naawat na nga among na. Tsak pigayan. Ito na malaman natin papang ko pa ng deposito. Manong nemi. Agaamong da kami manong nemi nga tricycle driver kat imawat iti kalman. Ti asawa kat inted na. Kabil ko dito pitaka. Ti amo ka kat. Imbate ko mapailang tanong maitulod ko man di ay anak ko. Kat mapanak trabaho. Mapang ko mga idakas nga deposito. Panakilan dito manong mayat na panunutan na ti. Adak ti kasta kasasahad manong nemi di pagamom ta. Ada bigla nga mangsibarot iti pitakak. Naalam na ti pitakak manong nemi kat timarayan. Isublan ti pitakak! Isublan! Nakiktutak manong nemi idita naipataklob ti holdapper. Idi makabatog iti batog manong nemi ti taong grasa. Habag isumit manong nemi nga ti nakitaklaban na. Hindi makitak manong nemi. Sinipadong gayam ti taong grasa isuna. Isuna natulid. Kat na matangak manong nemi. Nga timakder ti holdapper. Kat darupan na manong nemi taong grasa. Gandat kumat idin manong nemi ti umasideg tapno makiagawak iti pitakak nga inala na. Yan nasiputak manong nemi. Timakder abigla ti taong grasa manong nemi. Kat ginabong na manong nemi ti holdapper. Nagtultulid nga naggabong manong nemi. King nakitak. Lagi kisak ka mo tada inaso ti holdapper nga imuko sa dabi nagkong manong nemi ti holda ti taong grasa. Saan mo papatayin? Gapot adan rimuar manong nemi ya tao kadata matenti kinabuteng taong grasa manong nemi. Nga naibatan na ti pitakak. Dumarupan ng lalaki manong nemi kat kastauna yung ti panagtarayda ng kamat kang kuwan. Magayap kita ambulansya! Magayap kita pulis ka ng ambulansya!
Naalak ti pitakak manong nemi dimteng digiti pulis, dimteng ti ambulansya ket indi ambulansyada ti taong grasa. Gusto ko na yamyamang ko manong nemi. Nga po ta nagsublikan niya ti pitakak nga naglaho ni cellphone ko ken ti kwarta nga i-deposit ko nga naawat nga among ti asawa. Narakop ko manong nemi ti anak ko. Anak malano, napasama kan mami. Gusto ko nang ikis mo. Diyan pitakak anak na isubli. Utang ko rin dyan ng taong grasa. Nasaan na nga si sinipadong? Nasaan na nga naggubal? Saan na nga naibatan? Pitakak. Tiba kadakas? Diyos ko. Isalakan niyo kung wala dyan nga tao. Nabagkong nakita nga, binagkong na dyan nga hold-upper. Iti balay manong nami si mang petente asawa kastamatan kini mama. Nistorak na pasama. Agit imbes ko mga mangdangran da dyan nga taong grasa. Ngam, napasubli na kang ka, di wallet mo. Wan mama, di ka dadautang mo na yung pag-anak ng kang kuwana. Wan mama, Jesus, nga nga teta ti kasasad na. Diyak naman nagtatrabaho, ma-deposit laki dati kwarta. Dati among mo, sweetheart. Itulog sa hospital nga, naging hospital na nakadya taong grasa. Manong nemi, kas na nga rin tinapasamak. Nagsalutsod kami nung panandat taong grasa nga nabagkong batuldo damot kanyak manong. May sa apulis timang bambantay kang kuana. Sir, siga ka di misis ti kwa? Aking kukare di itaray ko mati hold up ng pitaka. Uwan, sir. Kumusta isunan, sir? Nagasad. Tasaan nga di manon di pagkong na itipuso na. Sigon ti doktor. Nakalasat. Batok ti puso na rin, yung saan nga hanga na tamaan di puso. Kung manatamaan di puso na, agad baka no, on the spot ko mga natayin. MC Bibiyak, medyo nakapsot. Abe kas tamat din dilangan na, sir. Siyempre, binugwanda na, dinigusdan. No, asikasuan na ti pasyente agad, digusan na, dalusan na. Pinukulisan na pa yun, kaya nainahid na di marbas na. Umasadag ka kiti, ay uwang gayam. Adagayam pag. Ti taong grasa. Ano makit kita? Ano makit kita, hindi? Mandamok, sir. Diyan panaganda na. Daan na. Panakapungan na, Dadya bag. Pasibad labag. Naglango ni tidda na perdin nga cellphone ken diary. Kananda napirpirsay nga babalik siguro naslip. Passport. Well, kasla nagapoy ti abroad. Kasla OFW so na. Mabalin ko kada akitain ti naglahon, sir? Ada ka di pakakitaan ti kinasesyon no na? Inari kita makita, mabasa ti passport na na diary. Ako matinikabil nga nagan sa diyay. Asit gamgid diya. Pagkaamam mo. Inasit gak. Manaw nemi. Minat-matak. Kitak man di passport na, sir. Ito. Awan po sumabasa ka na. Ito ni. Slado. Ni tatang ko, ni papang ko.
Ana? Ni papang ko. Papang mo? Papang ko. Nasigurado? Papang ko. Oray nakakutkutong ka sa tropa ng alumlumsad. Ti mata na. Tumingminga ka na lang, papang ko'y suna. Dati pangrugyan dinagan na. Oray sanga na ituloy. Dominador na ito eh. Cellphone na. Dito daan nga cellphone ni Papang. Iso. Ti diary na. Ti lugar, petsa. Iso ni Papang ko. Agad na ka. Hinapkan lang nga. Ginawa nga rin problema na. Tawagan kita lang ni Mama. Hindi. Umay nagnanunan ng manong Nemi, dasawak. Kain tulod nagnaangga, tarawangan, batok ti ospital. Adala pa panak, subuyan ang kantuunan. George, iso ni Papa. Niya? Ti taong grasa? May papak mo? Hoy, pamanek-nek ti cellphone. Pamanek-nek ti passport na. Ti diary na. Siguro, dadto'y Diyos usto nga napasamag kayong kuha na kabay. Kaya di pa ilang amo na nga isurat. Urahin ta nga makariing umahin ni Mama. On the way ni Mama. Isudakin ni Ador nga anak ta. Ewan gayam. Natiludan di holdapper. Ha? Nga bali ha. Basta damot ka niya akong tikwarta. Ako pa lang ang deposito. Siyempre, masabol ni Papa di kwarta dito kay hospital. Hindi makasangpetan ni Mama Manon Nemi. Ad-adan iso tinakabigbig. Juan! Tuming! Dominador! Tuming! Kunakto pa lang amin, Mama, si Bibiyag Suna. Kasano nga napasamag ti amin, kasano nagbalik ang taong grasa. Mama, tayo tuking kuwana. Nilolong ko Suna? Taong grasa? Lulong ko Suna? Lola? Mami? Uy, sa matang na narugit. Ako matan na balbas na. Basit matan di bok na. Habang nakakutkutong. Kusla. Nakakutkutong ang peso ng malasim eh. Apok, nilulong iso na. Naging kama nung naming na nakariingan. Nagbulagan. Lilia. Nabatag na nung naming nga imbaga natin nagan ni Mama. Irene. Papa. Duming. Hamukon. Gusto. Ibagbagam ititililya. Hindi mo lang maibalikas gusto. Uri siya, Mama. Ibagbagam namin iti Irene. Nga nakapsot lang. Awang puwersa na. Gabuta. Amo nga ta kay Jai. Iso nga sa Jaya nagstambay. Awadawanan ti pigsakpay nga. Makadaanon pa'y iti impatakda tayo nga balay. Duming, anat na mas pasamakan ka. Anya? Mamang, pasublian tayo pa lang muna. Ti dating ang pigsana. Uno, na yun ang tapay ti pigsana ng mga amo ng istorya. Iti ito nga diary. Siguro, naisurat na nagitoy, idi adapay lang pigsana. Diary.
Uwan pang dito niya. Tila na odi. Ngayon surat ko dito. Ito talagang sangkon nga kabaylan. Ito ta. Jako na mo tararamidak. Ito ta ibagada. Kaya po kawen simbang ti panunod ko. Manong Nemi sigun iti diary ni Papang. Inanusan na Manong Nemi ti kinaungat dagiti amo na iti unos ti makatawan. Isupela idi Manong Nemi nga matawtawagan mi ken makatawtawag isuna. At paiso ti imbaga na Manong Nemi nga kastaon ay rigat na ngem nagan-anos. Ngem idi kanuta sa anin nga makaanos sigun iti diary na. Makiapan kadagiti amo na. Ket kaputa grabe nga apa. Impupok da kano isuna Manong Nemi iti kwarto. Nga sigun ti diary Manong Nemi ket pakanandaman isuna. Ngem nabangles narugit nga makan. Manong Nemi. Horek la makasangit Manong Nemi nga mangbasa. Iti nailanad iti diary. Petsa oras. Kanuan niya tagdama kasasaan. Saan ko nga maibturan Manong Nemi nga basahin. Tapuro rigat. Matadadantay. Amok ka iti magrugit iti diary kit luwa. Manong Nemi narakop ko ni Papang. Papang, kankanahayon kayo matagtagainip. Nga bigla kayo nagpakita sa kaito agpukaw. Naging nga matagtagainip ko, nagrigat kayo, nagpatpatulong kayo. Manong Nemi. Saanan nga mo ni Papang noan yan ti Petsa. Pa, almost sa kapulo ket may isang atawin nga nasuro. Deto ti apo ko ta. Haglimanton ti tawin na. Iti halang nga agbasa pa iti anak ta. Nga ni Irene. Simreken nga nagtrabaho. Kalpasan ti talong atawin. Nag-asawa dan ka ni George. Ket manong atawin mo idin ngawanin. Saglimanton ti tawin. Ti anak da. Nga ni Ador. Dominador tinagan na. Sunalang tada kalpasan ti ar. Himpanagan mi kan ka, dito apo ko ta. Dominador. Manong Nemi sigun medlaeng ka ni Papa, Manong Nemi. Bigla ka nulat ta idin, nga pinakandang gusto. Sigun ka ni Papa, Manong Nemi, no kasta ka nga makapangan nga gusto. Aslag subli-subli, iti simbeng ti panunot na. Inusaan manen nga mangan, agbisin manen, kasla matmatayin kat mapukaw na ti simbeng ti panunot na. Yan para keng kuha na Manong Nemi, aging gangada mabati nga angis na kat saan nga pukawan tinamnama. Kaya tapinigos da, pinukisan da, dinalusan da, sa da inarwatan Manong Nemi nga intulod isuna iti airport. Pawang kanu nga tinagbaling nga problema, tanadalos mo isuna. Tamo na matismungbat, tayo di pa kananda, Manong Nemi, ag sublima ti simbeng ti panunot na noostang amarik na natibig sana. Ngayon di makadanon dito Pilipinas, Manong Nemi, awan kwartanan kat mabisin, awan ti bang pakan kang kuwan. Tinaodi ka nung napuutan na Manong Nemi kat nagtaray-taray.
Sa nukasta nga mabanog kan mabisin ay turturog na. Kada kanumat mangpakan kan kuana. Kahit nukasta nga nadantumanin pigsana. Karigatan na manunay kano itinaglugan iti bus ngagpaamyanan. Ngam kabot kasta nga langana iti sagdan tumanin. No da mga asikan kuana ilugan da. Naging ka nga nakadahanan dito lugar mi manunay mi. Nga kasday tilanghana. Ang karigatan na tibdimanon nga nagpatinggalayang iti daycare center. Tati panunot na kano manunay mi no kas pagarigan ta nagasawa akon kadadapu ko dan siguro ada agbasbasa nga apu ko na deta nga daycare center. Kada pagpagsumot man. Manong nemi ni papa sana pulos nga napukawan tinamnama. Hawan ti sa bali di nga pinampanurot na sigun kang kuhana no saan nga ti pamilya na pinanawad na dito Pilipinas. Hawan ti sa bali di kanong ingkarkararag na no saan nga ti panagsubli na iti sidong mi. Taamo na manunay nga siyempre madandanagan kami. Kat pinatgan ni Apo Diyos ti amin manong kasmet iti kang kanayon kong hindi ikarkararag. Gapod jajak pulos patyan nga natahin ni Papang. Ngin daw dawat ko dumteng to ti panagsubli ni Papang. Ni Papang ko. Nga matagtaga-inip ko nga awagag iti Papang ko. Papang ko! Papang ko! Addan ni Papang manunemi. Kadi di remuaren ti ospital, kadi ditoin balay manunemi nga nag-recover. Dito ka dito balay tayo, Lilia. Ewen, sakbay nga napukaw mo ti simbang ti panunot mo, sakbay nga pinarparigat na ka, sakbay nga balod na ka, na kumpleto ta rito nga balay, dominator. Nga medita, adan iti second year college ti anak ta. Kasi may datan nga bigla nga awanin, saan ka na makontak, di ka matan kumontak ka na kami. Budnon ti ko na ni Mamang Papang. Apag sumali nga, ato tinakautangan na, tati kabayatan ti, sa mo nga panagpapawitin, may bibus ka nung matipuunan ni Mamang, so nga, nakautang pa yan, so nga, tinakon kinabailan pa yung pinagbasa. Ngayon sa nga bali, nahadahanak matikas ka ni George nga nasihat nga sawa. Kada napintas, makayayo nga po kuyo. Kang roon amin, nakapagsubli kayo, Papang. Kat saan na kamto ng panahon. Masapol nga agbayad di dyan nga, nangirumen kanyak. Bamon, sa mga panunutin dahi talakay. Kanyang arat kumateramidem. I-report ko, iti gobyerno tayo. Malakit aramidam na tatag-report. Aramidan da, ag-aksyon da, tapno awan mapukaw digdi kakas dyan nga employer. May saka dagiti OFW nga makuna nga dagsanggasat. Nga makunakbet lang nga nagasat. Gabota si bibiyaga ka nagsubli ti sidong yo nga pamilya. Sana tayo nga binaybayan ni Apo Diyos. Iti agdama manunemi nagsublimat manen ti trabaho ni Papang manunemi ang kas driver. Intuloy mat ni Mamang manunemi ti business na nga payansel agpapautang magpatpatanag. Intuloy mat manunemi ti asawak ti panag-tricycle driver na ket talo dagiti nagbalinen nga anak mi. Nga po ko daw pang kini Mamang. Dahito ay manunemi naman pa'y naliday, kadagiti pasep na nga naliday, ngam naragsak kami. Tadamit langin ni Papang, na kumpleto matlangin ti pamilyami, na nayunan pa yan manong gaputi asawag kandigiti apuko, da Papang kini Mamang. Agaman naglangunay ti hanos mo ng ibang sakit sabi ko tadaman na ibating nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ka nagbuya, more power to your program, manong and God bless. Tuwing nga radagyaman nga paghayam mo,
Irene. Thank you, Irene. Thank you pa panang-share ti pakasalitaan. Thank you. Kada kita nagbuya. Dahil yun ang Navidad. Salamat po for watching.